Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro de Amor. Uy, ansya man. Nagtuo kang gipahimos lang ni Koki ang pagkababae ni Sandra? Di naman na angay isulti. Kay maumang yun ang manag-uyab. Oh, ngano man ka na manukol man ka. Angang, bastos ka man. Imong kaugalingong anak, imong ingnon anak pagsulte. Wa ko magdahom nga ingon anak ka ba di ay anak ka bastos, Jong? Ansya man, tungod nas dugo nga giabono ni mo. Way modo ang tag-iya itong dugo, ah? Nay, Hello! Usab rug sulti og dili mao. Di ba? Piti gyud na nga abil ni mo ran. lupi ko mo siya'y bata na ko. Bitaw. Kaya ka nang nasod sa imong huna-huna. Dili na panghuna-huna sa usa ka responsableng amahan. Panghuna-huna na sa taong way buot. Butaan ang imong anak. Butaan si Sandra. O si Koke, bisan sa iyang kabatanon, ligdong siya. Agi ko na nako, nay. Inaanak ka di ayong pagkalalaki. Pues, dili tanang lalaki parehas ni mo, Jong. Kadto si Nanding, bisag dokirok ta. Dito makapanghilabot na ko. Sud, sa 7 ka tuig na mong panagtrato. Tungod kay may respeto siya nako. Og ako sab sa akong pagkababay, may respeto sad ko sa akong kaugalingon. Dili na tinuod ay nga dili kapugngan. Kakapugngan gid na, Mananap lang ang dili makapugang. Nagsulti lang ko sa kadaghana, nay. Majority sa manag-uyab, ingon ana. Pues, besag majority, dili gihapon tanan. Kang 31 million mo nga ingon ana, 14 million sab ang dili ingon ana. Ag besag dili majority, daghan pa gihapon. Maong ayaw parehas tanan, ha? Ayaw parehasa ang tanan, Jong. Isod sa imong alimpatakan nga si Koke dili sa manimo ka bastos ug pangutok. Dako siya respeto sa imong anak. O gadog nakasiguro ka man, ay. Wa biya ta magkuyog-kuyog nila. Padukol kag usab, Hilario? Ha? Padukol kag usab? Kita kay ni akong komo, ha? Kita ka, ha? Mao ni akong idukol ni mo rong usab. Sige, surrender na ko. Ha? Ipusdak lang dayo ng atungan. Ha, kung dili na nimo hugasan og sabon og waswasan ang imong lapokon nga alimpatakan, ako yung chatan ang writer ba? Pailisan nako ang imong jongangan ngadtos tinuod nimo ngan nga Hilario. Oh, nay. Nay, nagtuo kang di ko kahimo ana. Hoy, friends me. Oh. Og bisag man naglahi maggidapigan sa politika, ayay. Pero nagpabilin ang among respeto sa usag-usa. Og wa matarog ang among panaghigala, di ba, Bebs? Mga usa lang nako ka message, erase ang imong jong og mubandera na unya ang imong pagkahilaya. What? You are the one who make me happy. Oh, kanta-kanta ba? Mura magway na hitabo. Samtang ako nagsipog pang o. Me happy and happy again. Pero kung nung nagsipog pa siya akong o, sakto masabag isulti ni nanay. Dili tanang manang uyab, may mahitabo yun. Sama na mo sa una ni Lina. Kung tinuot yun, higog ba na ako? Hindi ka mong paliban. Mao ba? Maura din na imong sukdanan sa gugma? Kung mauna, magbuwag na lang ta. Kay dili gyud ko musod anang butanga. Gawas kung makasal ko sa lalaking kamaong mo respeto sa akong pagkababay. Nangiluod ko at higayon. Wala ko magpakita niya.
Hangtod nga may babae nga misanong sa kong gusto. Mga babae. Daghang babae. Pero silang tanan, igo lang nakatagbaw sa kong paglalaki. Pero wag iusan nila nga nakatagbaw sa kahuang sa kong kasing-kasing. Hangtod ka na minyo ko sa inahan ni Sandra. Ako sa giminyuan. Tuod kay may similaridad sila ni Lina. Pops? Oy, niya ka na di ay. Huwag ko magkabanteng na abot ka. Bless ko, Pi. Si Koke, huwag ka niya ihatod. Igo lang ko niya drop kay nagdali man siya pauli, Pops. Gisakitan mo ko nung si Tita Lena. Nanawag niya si Lolo Nanding. Ah, uy, oo sa may nahitabo ni Lina. Aasa man siyang ospital, ha? Asa? Pops, kalma lang. Tuara sa ilaha si Tita Lena. Wa pa ta makasure kung dalhon ba siya sa ospital. Ganong di man dayon dadon sa ospital aron mahibawan unsay problema. Tawag si Koke. Pops! Ngano ne? Wa ka gyud di ayo wa si Ilario? Imo gyung giaway ng imong anak. Makawayan ni Popsi, uy. Nagpanik na siya pagkibaw niya nga gisakitan og tiyan si Tita Lena. Nabalag ka lang ko. Daotan ba day na? Pops, okay na mabala ka. Pero, dili man tingali proper nga atong tawagan si Cookie para sultihan nga ipada sa ospital si Tita Lena. Kay bawa sa to sila on si buhaton. Daan pagyud ko. Daan pagyud ko nga wa kay baruganan Ilario. Wa kay palabra di honor. Ganong naman sabnay. O say nga no? Di ba may saad ka na nga andam ka ng musakripisyo para nilang Sandra o Koke? Nga sa maniran, ang sana ne? Gamay kisaw ni Lina, mura ka nagiputlan o gikog. Feeling entitled. Pops, relax lang, good. Wala gid utang nahitabo ni Tita Lena. Dili sa siguro siya pasagdan ni Cookie. Marikaragad, dali. Dali. Aray, oy. Dali. Aray, nay. Mausi mo ka, nay. Nay, nausang ka ba? Kakumuton manggani ko anang imong naong. Usa. Kakita kas dagoy sa imong anak. Ha? Puwerteng hugno Wa kagyoy paghuna-una niya karaho ka. Kanunay nimong ibutang sa alanganin ang pagbati ni Sandra. Wa kay baruganan. Wa kay ayong pagkaamahan. Nagkurag na nga akong kamoto. Tanawa. Kakamoto na kay ko ni ma. Huwag na kako'y ayong pagkamahan. Pero, walang yun ako tuyo ang mabalaka. Nga mahingawa kang Lina. Kinuutabangi ko. Nagkasumpaki karon ng ako kasing-kasing ug ang akong unahuna. Tabangi ko, Diyos ko. Digit ka po nga ni Popsi ang iyang feelings. Misalod sa payang gisulti, lahi ka na giyang lihok. Mahal gid kayo ni Tita Lena. Ug tugod ini, di pagit stable ang among relasyon ni Cookie. Sakto ra yun. Ngawa pa mi mo decide ka magbibiyo na. Bisan ang tinuod. Suod sa akong kasing-kasing. Gusto na ko makig-uban ni Estibok na kong kinabuhi. Tuso na lang yun din ako. Ihilom na lang yun din ako. Dahil na rin ka na mo sa ospital, ma. Ni arang-arang nalagi ang akong pamati. Human ko, nakainom og initubig. Naunsa man mo, uy. Ako may nagdasa kong lawas. Nang luspal ka bangon kaniha, ubog-naw kayo mo sigot, mong natirantar ko. Kuwang na lang gud nako palaparon akong motor. O, tanawa ra. Unyag na diskrasya ka. Ang si Lolo man. Sa ato pa, ako sa. Dili na lang ta maglalis.
Pero sa sunod, tay, ayaw lang sa dayog tawagi si Cookie kung mga ingon-ini lang. Lang. Imo lang gilang ang murag banpipal kaputi imong dagway kaniha. Mura kag way dugo. Ang binanghaplas ko, Kibe, manghaplas kog usab. Sakit pa, ma? Oo, pero dili na parihas ganina. Grabe to ganina, uy. Mura na magmapahong akong pananaw. Tiyaw mo ka na. Unya, di ko manawag ni Koke. Panggawas na mo dito, be, kay mo pahuway na ko. Sigurado ka ha? Ma, sure ka okay na ha? Okay ra lagi. Ikatuog ko ra ni. Mawa ra ni inigmata na ko. Sige na, gawas na mo aron makatuog na ko. Lo, ipaka-check up niya na ako sa mama, lo. Siyang edad ba? Need na ba na siya og executive check up? Wa magani ko. Labaw pa kang nag-need, lo. Sige lang. Inigdawat ako sa akong bonus. Ipa-check up mo na ako. Dili executive check-up gikinahanglan ang imong inahan. Ha? Kundili executive care. Oh, Kaya bang dunay mo ingon, hinutun ti ka mahal. O siya maiwang gibati mahal. Mga ingon ana ba? lo. Pero ay pagsaba ha. Basukod sa mga imong inahan ako. Sakto mo sa kalo. Sakto gyud ka. Last na tong anhi. Linaw kayo ang dagat. Karon, doon na gagmayng bawd. Murag kisabot ang dagat sa tong feelings karon, no? Unsa kayo padulong na inisa? Dilabal sa sugod akong ugod. Okay naman unta to. Relax naman unta to. Pero karon, niya. Balik sa ta. Kay baw ka, gahapon pa kay baw ni Popsi nga gisakitan pag-ayo si MTN imong mama. Mura siyang napranig. Patawagan gid unta ka nako nga ipadagid dayon sa ospital si tita. Sukua laging lola. Pero nakasabot ra gyud ko ni Popsi. It's just that nasad lang ko nato. Para nato. Maglisod man sa gutag-hatag sa tong all-out support nila kay di man sila parihas. One-sided raman. Si Popsi raman ang napakita og extra concern. Love good. Dili lang concern. Oh. Pero imong mama, wa man. Maybe, grabe lang gid siya motago sa iyang feelings. Pero wa gid siya mahatag og chance ni Popsi ba? Aw, gawas sa to pagsugot niya nga mubantay sa ospital. Majesty fair naman sa ito niya. Maugani. Sad. Mag-istorya ka ako sa mong papa, no? Huwag ikaw. Mag-istorya sa akong mama. Unsa ka? Ganong kamura man kong duha. Di ko pwede mo apil. Mag-schedule niya tag-usab lo nga kanang kitang tulo ba? Sa pagkakaroon, kami lang una ni Tito Jong. Makigbanding kasi imong mabot og ganganon. Okay. Sunod na lang ko. Sige lo. Adto na ko ha. Mag-inusara di ako ron kay mas una pa man tong nilakaw imong inahan. Oo. Magkita sa to sila ni Sandra. Mao ba? Lahi sa mong duha na. Pinabanding-banding sa mo sa inyong mga uganganon tubi. Sige lo ha. Adto na ko. Sige. Amping do. Thank you lo. Kalit mo lang kami nga, way. Ay, kung magawasap ko, init pa man.
Di masuganahan mo tanaw og TV. Puol. Unsa kay kong buhato, no? Husto! Nag-inusara naman sa Piero sa ina si Kuring. Manawag ko! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!